Nagasad ikaw sa imong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagdan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod alon ka nga Diyos. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami kaligtan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanimo. Kay matinod alon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang. Apan ang pulong mo, ang mga saan mo Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanang mga kaigsunan sa tanang mga tigpamanan din sa Shine FM 95.9 ang sa itong Facebook Live. Maguban-uban na sab kita mga kaigsunan, pulong sa Ginoo inyong madunggan ug mabatian ining atong pagsibya sa kahanginan. Kaninyong tanan, welcome sa itong programang Rise Up and Shine. Okay, maguban-uban kita mga kaigsunan. Pulong sa Ginoo ang atong hatod kaninyo nga magatudlo kanatos pagkinabuhi nga balaan matarong putli nga diin mao kini ang pinakagikinahanglan nga angayan nga buhaton og himuon diri sa atong mga kinabuhi. Okay, maguban-uban ubani ko ninyo mga kaigsunan ini nga kabuntagon. Salamat kaayo sa tanan nga nagsunod og daminaw, sa tanan nga walay hunog, walay undang nga diin naga patalinghog sa pulong sa Ginoo. Mga kaigsunan, pasalamati ang Ginoo sa matag adlaw nga mudangat sa imong kinabuhi. Bisag wala pa ni maabot nga mao nga mga adlaw, mga pitsa, mga tuig, himuan na ang pagpasalamat sa Ginoo. Tungod kay mao ni gusto sa Ginoo. Bisan wala pa nimo madawat, wala pa nimo maangkon, imo nang gipasalamatan kay nganuman ikaw mituo nga maabot gini sa imong kinabuhi. Kaninyong tanan nga nag-message, kaninyong tanan nga naglantaw, na minaw sa radio set sa 95.9 o sa ato nga Facebook Live. Kaninyong tanan, maayong buntag o padayon sa pagsunod o pag-alagad sa Ginoo mga kaigsuunan.
Sa ato nga pagpadayon ining oras og takna sa kabuntagon. Ato ta mga kaigsunan sa pag-ampo. Intro gitag mga pag-ampo mga kaigsunan kay nindot yod nga sa dili pa nato basahon ang inyong mga messages o mopadanga ta sa mga pulong sa Ginoo adto na kita mga kaigsunan sa mga pag-ampo. Amahan mo nga langit nun, salamat Lord ini nga mga adlaw, salamat sa imong kaayo. Salamat Lord nga imong gidugangan ang among kinabuhi. May gininhawa, may mayo may panglawas, imo may gilig-on sa kanunay. Salamat Lord sa tanan nga imong gihimo sa akong kinabuhi, sa kinabuhi sa mga kaigsunan, sa kinabuhi sa mga pastors, sa kinabuhi Lord sa mga naminaw naglantaw nga sila karon Father God naa sa may panglawas, naa sa kalig-on, naa sa kadasig. Lord, salamat kay ini nga mga adlaw nga imong gihatag kanamo ang kalig-on, kadasig. Og nagampo ako Lord nga tagay ang matag-usa og dugang pa nga kinabuhi, dugang pang kalig-on og dugang pag Ginoo nga kadasig pagsunod atubang sa nagkadayang problema sa kinabuhi. Lord, akong ginasalig ko nimo. Ay kami biyahe Ginoo adlaw man o gabi. Bisan asa kami mo adto o bisag unsa imong buhaton giyahi ang among hunahuna kasing-kasing pagbati Lord nga dili madaog sa unod-non o di madaog sa sistema sa kalibutan. Lord, akong ginatugyan, ginasalig ko nimong tanan. Kamatago sa karon library ang kasing-kasing alang sa kabaguhan nga mohatod sa pagkabalaan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan akong giampo, pinagi si mga anak nga maos kay Kristo luluwas, ang tanan nga nagsabay magaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsunan, salamat sa itong abuhi nga Dios. May buntag sa itong mga nag-comments. May buntag ng Nanay Auring. Nay, kumusta man ka? Kumusta diha? Og aniya nga yung minsay. Good morning Pastor Kim. Have a blessed day ahead. Lisod akong pagginhawa pastor tungod sa init na amanggod ko heart enlargement pero wala ni nako tagda kay nakabalo ko nga naay Dios nga maghatag og kaayuhan. God bless Pastor Kim. Salamat nay, we keep on praying alang sa kayuhan sa mga sakit ug balatian lalo na diha kanimo tungod kay mao na ang among trabaho mga kaigsunan. Okay, nay Auring, amping sa kanunay ang Dios maghatag nimo kalagsik. Ayaw pagpakawala sa paglaom. Habang may buhay, may pag-asa, lalo na may Diyos ka. Okay, may buntag usab ni Brother Armando Inglaterra. Blessed morning, Pastor Kim, watching from Island Garden City of Samal, Davao. God bless og sa tanan nga naminaw. Request kong song katapusang dihog. Salamat. Naagi na, basta Bisaya. Okay, salamat kay sa tanang gasunod og naminaw aton tagaag pagtagat ang request atong pinangga nga igsuon. Okay, paki-share sa atong live, pakibutang sa atong GC mga kaigsunan kisay appeal sa atong GC bisag kitong sa Negros, kitong sa 95.9, katong sa Shine FM viewers, pakibutang mga kaigsunan para atong ma-share. Okay, para ma-share usab nato kay dili man ko ka-share mga pinanggagod kay wala may Facebook ni ako ang siplon. Okay, salamat sa Dios mga pinangga. May buntag usab dang Nanay Nining Roda. May buntag kaninyong tanan og ining adlaw mga kaigsunan, busy ang mga katawhan kay tuwa sa eskwelahan. Kay closing manggod kuno karon, di kay kuno. Closing sa duha nako ka mga anak. So ang inahan ray tuwa kay ang amahan diya nagatiman sa mga buluhaton. Okay, so congratulations sa mga mo graduate pagka sa elementary. Grade 6 dayong sa grade salaman asa na wala kining wala din na kining bitang din nataka-relate mga kaigsunan unsa nay update sa tong tunghaan kay mo abot naman ta grade 12 kay ako ano pa man to. Sa time na ko man kaigsulat pa man ang grade 7, grade 8. Grade 6 pa man dahil dito first year high school, upat ka tuig sa high school, upat ka tuig sa college. So mao to mga kaigsoon ng karaan. Yang bag-o karon kay na may grade 12, may grade 10, 11, 12, no? So kining mga grade 12 karon, ning graduate tapos na tanay sa second year college kani adto mga pinangga. Okay, so salamat sa tanang kasunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon.
Okay, so maayong buntag diha ni Leah Jane Kuray. Good morning Pastor Kim, good morning to sa atong mga kaigsunan diha sa poblasyon Sigilngan nga naglantag na minaw kanato ining oras og takna sa kabuntagon. Ikaw ayudang hari, hari, haris tanang mga hari, tanang tuhod, magaluhod, sa pangalan mo, Jesus, ikaw ayudang hari. Paki-share sa ato nga live mga kaigsunan o katong friend nato dire pakibutang dire sa ato nga kuan. Pakibutang dire sa ato nga GC palihog mga kaigsunan kinsa to naglantaw nya member sa ato nga GC. Kay dili ko ka share mga kaigsunan. Dili ko ka unay share sa ako ang live. Kay wala Facebook na ako ang cellphone mga kaigsunan. Maka Facebook man ko sahay pero dire ra sa kuan, dire sa Google. Wala ko'y apps nga Facebook. So pakibutang mga kaigsunan dire sa to nga GC. Bisag usara kay ako na lang share mga kaigsunan, ako na lang i-kuan ang link. Okay, salamat kayo sa tanang gasunod og naminaw ini nga mga adlaw nga Lunes, pizza 14 sa Abril mga kaigsunan nga di maguban-uban kita. Kay si Pastor Kim base ini mga sunod nga mga adlaw di na ako ka-live tungod sa ugma mo dagya sa Kansumandig. Niya napatay laing buhaton kay murag napakoy ipayo mga kaigsunan. So basig karon na lang ang last nako nga live tungod kay napamantay mga buhaton base sa sunod na pong semana maka-live kog balik mga kaigsunan. So tungod kay katong mga taga Negros ra, katong taga Cebu di. Okay, so you're invited to come to our third anniversary mga kaigsunan sa Jesus Shine Kansumandig. Maguban-uban tanin niyo niya sa Sabado, pizza 19 ini nga bulan na. Wa na ilain nga Sabadong pabuton, ini na yung Sabado ha. So ang atong panagtigo maanha na kini magsugod sa gabi alas 7 mga kaigsunan sa gabi ang atong simba diha sa Barangay Kansumandig. Sakop na sa lungsod sa La Libertad, probinsya sa Negros Oriental. So maguban-uban tanin nyo anang mga panahon na mga kaigsunan ari sa Kansumandig, pizza 19 alas 8 pag magsugod sa buntag unya na sa Sabado mga kaigsuonan ko. So wailaing hari sa tong kinabuhi. Ang Dios gyud mga kaigsunan kung hari gani siya magbuot. Lahi biya ang presidential mga kaigsunan og ang hari. No, dili siya presidente, dili siya chairman. Hari siya mga kaigsunan. Kung imong tanahon, ang lahi ang authority sa hari mga kaigsunan compare sa presidente, compare sa chairman, og unsa pa man mga kaigsunan, grabe ang authority sa hari. Kay iyang tingog, tanang tingog niya, tanang pulong niya usa ka sugo mga kaigsunan, usa ka man nga diin na kinahanglang tumanon og sundon og wala gyoy pwedeng mo reklamo. Munang sa Dios mga kaigsunan kay siya man ang hari, dapat hari siya sa atong kasing-kasing. Munang kung siya mo'y naghari, dili kita mo'y magbuot. Pag siya ang hari, dili kita mo'y magbuot. Simple lang kayo na mga kaigsunan. Kung nag-declare ta nga he is a king, so laktod mo ka istorya, dili ta magbuot sa unsay gusto sa king sa atong mga kinabuhi. Okay, so mga kaigsunan, continue to listen to this wonderful Christian radio station, Shine FM 95.9. Og sa tanan nga mga naminaw, sa tanan nga sunod, may buntag kaniyong tanan. Importante kay nga may pulong ta sa Dios kay nga naman. Pag may pulong ta sa Dios, may Dios ta. Pag may Dios ta igsoon ko, makasurvive ta sa nagkadaiyang problema, kalisdanan o kapaitan diri sa ato nga mga kinabuhi. Okay, so mga kaigsunan, tanang gasunod og naminaw atong pasalamatan ang Ginoo ha. Sa inyong mga anak mo sa pasalamati ang Ginoo nga nakahuman na grade 1, nakahuman na grade 2, nakahuman na elementary, nakahuman na high school, ako ba nakahuman na pug college ini nga month of April. So mao ni ang graduation month, no? So mo ni ang mga pagpangandam gyud tungod kay modawat na mo sa inyong mga award, modawat na mo sa inyong nga gihaguan sa pila ka mga bulan kapag balik-balik sa eskwelahan. Pero sad to say sa mga wa gyud ka graduate,
panahon na tang mo graduate pero kay gabinuang man, ang uban nakapabuntis, ang uban nabuntis, ang uban wa kahuman, tungod kay gikapuyan, gilisuran sa math. Aw dagang bang rason igsoon nganong ang ta di gyud ka graduate. Ning undang, ang uban rason igsoon tungod sa kalisod. So there are many reasons why nga dili gyud makatapos ang mga pipila ka mga batan-on tungod sa kalisod sa sitwasyon, or ang uban nagminyo na, ang uban nag-eskwela pero naahat magkaminyo, o daghang kay rason. So mo na mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi daghang mga rason, pero na failure man ka pag eskwela karon, na failure man ka sa imong trabaho, wala ka kapasar sa board exam, na failure ka sa imong plano, dapat di ka ma-failure sa pagsunod sa Ginoo. Kay nga naman, okay ra mapakyas ta niining kalibutan na di lang ta mapakyas sa pagsunod sa Ginoo. Mayo nga buntag diyan ni Gina Tubat Toledo, mayo buntag diha pastor, dalaygon ang Dios nga kanunay nga nag-uban ninyo nga matinud-anon nga mga pastors nga nagsangyaw sa tinuod nga mensahe diri namo pastor. Salamat ni Sister Gina, taga-asam na ni Sister Gina. Salamat kay ni Sister Gina nga nagasunod ining oras ug takna sa kabuntagon. Among katungdanan nga mga pastor mawali sa kamaturan, dili magtihik-tihik, dili magpugong-pugong, unsay insakto, unsay sumala sa Biblia among ibulgar. Kay ngano man, kundi ka makabalos ka matuoran ug ang kamaturan naa kini sa balang kasulatan, kundi ka masayod niya na magpabilin kang binilanggo. Kadapugan ni mong naangkon, maghari ka hangtod sa kanturan. Ikaw ayun ang hari. Okay, so muna mga kaigsunan nga dinhi atoging iwagwag ang kamaturan. Pag sinabing no, no. Pag sinabing yes, yes. Dili pwedeng tabon-tabunan unsa man ang rason o unsa may ato nga tinguha nga ato kining tabunan og taguan o ato ang papingis-pingisan. Ayaw gyud na mga kaigsuonan. Isulti gyud ang kamaturan kay ngano maghatag nig kagawas sa mga daghang Kristohanon nga nagsimba wa pay klaro ngano man. Wala ka balog unsa nga buhaton. Dapat kung unsa ka kadasig, yun ana usab ang imong kaalam diha sa pagsunod sa Ginoo. Okay, may butang din Brother Felix ang ilang lakinon. Good morning Pastor Kim. Good morning to Igsoon. Basig makaadto mo Brother Felix sa nya Sabado. Kan sumande ginyo ra ba nang kuan dia? Agianan. Sister kuan kining nalimot mo nung kuan eh. Imong pamilya Brother Felix. So Sister Mary Rose kaninyong tanana makita-kita na unyang Sabado. Manang kinito mga pinangga diri lang to imbitaron. Kabong mga taga Mindanao, taga Luzon, diha lang sa mo. Mga taga Cebu, layo kayo mga kaigsudan. Okay, so enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Minaw tag-awit nga gi-request ato ning plidaan para di ta malimot mga kaigsunan ko. Ang tambuana sa kalangitan karon ug sudi pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Tugmong ka kining kasing-kasing padila ba sa kalayo mo o pinatapusang mga adlaw ito na ako Ginoo
Sige po, nagsun ka magdamina din sa Shine FM 95.9 og sa atong Facebook Live. Good morning again sa mga viewers and mga listeners nga way hunong way undang nga nagapataling og ini nga nga programa nga maghatod kaninyo pagtudlo mga kaigsunan sa klaro nga mensahe diha sa Ginoo. Palumpag-lumpag sa kada umutan ang kangit-ngit na nga. Okay, so salamat og dalaygon ng Dios sa mga mensaheng ato sa mga basahon karon. Mo ang kamatayon. Salamat ni Shaye. Okay, salamat kay Dire sa tong igsuon. Brother Roel Sanipa, good morning pastor. Okay, og basa tagi ka ni Sister Gina tubat saman to Toledo. Narami diri sa Sampiniton, Himalalo da pastor kanunay rami nga nagra-replay. Ikaw gayon ang hari. Okay, kanunay res lang nga nag-replay sa imong live, oh. Tanang naso na gayon mo sa pangalan. Kay nakahatag jud ni og inanay nga kausaban sa amo nga kinabuhi pastor. Salamat mga kaigsunan dinhi sa tong pagtudlo di jud ka alang-alangon. Munang ganang kinabuhi og kalibutanon, pasensya, di ko moingong malangit ka. Basta kana nga sistema igsuon ko magpadayon si mong kinabuhi. Kay ngano man ang nagsubay sumala sa kalibutan, delikado ang kahimtang mga kaigsunan. Munang kanatong style sa pagpost sa Facebook kanang ato ang mga content, siguro ay igsuon ko nga walay kinalibutanong estilo kay para lamang makaangkon og daghang followers, daghang engagement og uban pa. Mga kaigsunan atong siguro doon nga diin nindot paminahon, nindot tanahon, makahatag og inspiration nga diin magtudlo or maggiya, maghatag og giya sa tao nga mas maduol diha sa Ginoo. Okay, so lain nga mensahe nga atong tagaan og pagtagad gikan ni Rachel Di Gracia Ruda. Mayong adlaw pastor, God bless. Mo greet day ko pastor sa tanang Rodas family og Tuandas family, especially sa akong lola nining sa Mag-ubay og tita Arlene Roda. Salamat kay pastor. Salamat nong Rachel og may buntag diha kanimo. Gikan ni Rolodia Istaniel Roda, blessed morning Pastor Kim, watching here in Tuba Buena Vista. Okay, salamat sa itong mga kaigsunan diha sa may Buena Vista nga nagsunod. Nagsabay ka na ito ning oras ug takna sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa inyong mga kinabuhi. Halika, halika, hulungan ka ang sa kanturan. Halika, halika, hulungan ka ang sa kanturan. Ikaw gayon ang hari, hari, haris tanang mga hari, tanang tuhod, magaluhod sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari. Okay mga kaigsunan, ato ta sa mga musunod nga bulaton kung wala na mga mensahe ato nga patalinghugan ang manindot ug matahom nga pulong sa Ginoo Sa pangalan mo, nga din maghatag kanato mga kaigsunan og dugang kalig-on og dugang kadasig sa pagkinabuhi ini nga kalibutanan. hari, tanang tuhod, magaluhod sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari, hari, haris tanang mga hari, tanang nasod, magaluhod. Oras na to mga kaigsunan, alas 8:06 na sa kabuntagon. Og salamat sa Dios nga naata sa dugang nga kaligon o kadasig mga kaigsunan. Okay, so dalaygon kayang Dios mga kaigsunan ining oras ug takna sa kabuntagon siyang gihimo nga mga dagkong butang sa atong kinabuhi o sa tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga barangay captain, atong mayor, ang ato ang vice mayor o ang mga SP members o sa mga kaigsunan board members o ang vice governor, ang governor o ang ato nga mga senador o nga nasa kabinete o uban pa ang ato nga presidente. Sa tanan dapat mga kaigsunan maghiusa sa pagampo nga diin ang ato nga nasod mahimo kini nga gidumalaan og Dios.
Pero kay og tawhanon nga pagdumala, bulubaling tuwad yung agi mga kaigsunan. Kanang tuhod, nagaluhod sa pangalan mo, Jesus, ikaw ngayon ang hari. Okay mga kaigsunan, ato ta karon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo aron madugangan ang atong kaalam og hibalo ini nga atong pagpadayon sa pag-alagad mga pinangga aron masayod kita unsay angayan nga himuon panahon nga modangat kini nga mao nga kahimtang. Arita mga kaigsunan, Santiago 5:13. So dapat maswito kita niini kay kung di ta maswito, di ta kabalo sa ibuhaton, ang resulta sa wala maswito, wala kabalo, una magpanik. Sunod matarantar, sunod magproblema, ang tod mo depress na pag-ayo ang kahimtang mga kaigsunan, no? Depress na gid kayo kay wa man kabalog unsay angayan, wa man kabalog unsay mga lakang. Unya kung kulang tas kay balo, makagasto tag dako, no? So mga pinangga usag gyud nga dapat atong timan-an, kung kulang tas kay balo makagasto tag dako, pero gudanang motor ba nga sayon ra kay ayohon, gidala nimo sa shop kay wa go ka kabalo, walang kalam-alam, igo ra din gihugtan niya, wa ka kabalo nga mao ra dayto, na-rewire nga napalos, nga mao ra dayto igsoon pangayong kag dako, so wa go taong kakabalo. So di jo kakabalibad kay sa imong una-una perti mang lisuda, no? Perti maging pagkalisudang ayohon niya imong gipaayo, ipangayoan kag dako, wa jo ka kareklamo ngano man di gid madala nako ni perti ang pagkalisura, pero perti rin ang pagkasayo na. So bintang na kay basic mga kaigsunan nga nabalaan, pero diri sa Ginoo dili dapat, di pwedeng basic. Yan naman mga kaigsunan, dapat kompleto kas kay balo sumala sa gusto sa Ginoo, kay ngano man dapat Kristohanon kabaloan ni mga kaigsunan. Oh? So unang ga-required yun ang Bible mga kaigsunan nga magtuon kita, magbasa tanya unsa may atong nabasahan, unsa atong natunan atong ikinabuhi para may mutang maswito. Kay gano man, munang daghang kay makagasto mga kaigsunan, gastong panahon, usay pa gastong kinabuhi. Tungod kay wala kay maswito, sa unsa may angayan nga himuon dinhi sa atong kinabuhing Kristohanon. Daghang kay mga tawo igsoon ko, dangop bisan asa, dangop og mga tambalan ug uban pa. Oh? May lag mo dangop og ospital. Kay wala maswito o kinsa ang tinuod nga healer. Wala maswito unsay sulbad sa problema, ang uban mo dangop og ilimnon. Kay wa man kabalog gisay dangpon. Oh? Mudangop og pisi. Uban mo dangop mga kaigsunan kog hilo. Oh, daghang dangpan. Ang uban magwild. Ang uban daghan ang himuon nga dili maayo mga kaigsunan. Kay ngano man wala maswito kun say angayan nga dangpan. Ang Biblia nag-ingon mga kaigsunan, no? Santiago kapitulo 11 bersikulo 13 mga kaigsunan, kon may nagkalisod-lisod kaninyo, pampuas siya sa Dios. Tanawa ra. Unsa di ay? Muna usa sa dako nga tambag, klaro nga sulti, command. Kung may nagkalisod-lisod kaninyo, pampuas siya sa Dios. Grabe nga sulti igsoon. Kasabot magita ni. Kung may nagkalisod-lisod, pampuas siya sa Dios. Sa to pa, kung maabot sa punto nga magkalisod-lisod, pero dili lang po ta ingon magkalisod-lisod o sa maampo og Dios. Kaya usahay, muduol na ta Ginoo magkalisod. Muduol na ta Ginoo munamunas ginhawa. Pero sa panahon nga naatas mayong panglawas, naatas sa hayahay, o naragi kwarta, di man ingong nga daghan, di po ingong dako. Hayahay kayong kinabuhi, wala gyoy pagtagad sa mga mensahe sa Dios. So, klaro kay mga kaigsunan, gitudloan ta sa Dios, kung may nagkalisod-lisod kaninyo, pampuas siya sa Dios. Ang nagmalipayon, paawitag mga awit sa pagdaig. So, naapoy gitudlo ang Biblia igsuon, nga dapat natong tamdan, nga diin, kung nagmalipayon, so naapoy kay panahon nga nagbagulanon. So, panahon sa imong kagulanan, ay kuging na. Nga, pag nag-uol ka, malipayon ka. So, klaro kayo, wala magyon Biblia nga ayaw kag-uol. Nga, kana ba imong kag-uol nga murag na nimo sa grabe gyud nga kag-uol. Nay panahon nga mag-uol ta. Mag-uol. Wala di magyon Biblia nga kining dili kana ba ang tao di mag-uol. Mag-uol gid ang tao. Magkalisod kita. Bati kita kag-uol.
No? Pero salamat kay si Ginoo mga kaigsunan kay naa may gisulti niya nga mo'y atong tamdan nga kung may nagkalisod-lisod kaninyo, pampua siya sa Dios. Unsay buhaton kung nagkalisod ta? Pampuon ngadto sa Dios. Siguroon nato nga Dios nang ampuan ha. Dios ang atong ampuan. Ha? Ang nagmalipayon, nama po'y nagmalipayon. So kamong nagmalipayon diha, ha? Pawitag mga awit sa pagdaig. Dalaygon ka, o Dios, di ba? Balakag di maturo basta kinagdaig ka si Ginoo. No? Di pagilain. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya og sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. So ayaw mo katingala kung madihugan mo lana or adunay lana kay mao gini ang usa sa proseso nga gitudlo sa Dios. No? Kung adunay nagmasakiton kaninyo, so katog yung balatian ba nga dugay na gyud nga higda sa banig, mi abot na gyud tambalanan, no? Bugat yun na mga kaigsunan, pero kining nila pa to, kining sipon-sipon lang, ubo-ubo lang, init-init lang, madalar ni pastor. Ana ra ni nga ipahuway ra ni. Usahay god kiniyas tao, usa pa man gyud mo tawag og Ginoo god og kanang mapika na. Di na ni magsirbe. Mutawag na tag Ginoo, mga kaigsunan, halata gyud kayo nga dili gitig sampay to Ginoo ning rasona. Mingon pero sahay nga kining wa na gimi mahimo. Dool dayon, sir, ma'am, sir. Wa na gimi mahimo sa pasyente. Di na ginamo makaya, surrender na may. Kuan lang na ninyo. Sani ay? Idangop lang na ninyo kisa inyong puting madangpan. Isalig lang ninyo na sa Ginoo. Mga kaigsunan, siyaw yun. Mga kaigsunan, dili lang ta ingon, ang Ginoo dili na ambulance, dili na fire, dili na fire truck. No? No, muduol lang ta igsuon sa panahon nga adunay sunog, adunay mga dalad og ospital. Ang Ginoo atong best friend, ang Ginoo atong amahan, ang Ginoo atong kauban, ug siya ang atong hari. Unsa man nga mga kahimtang sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dapat siya kanunay natong gitawag. Kaya usahay ang pangulo simbahan pwede ipatawag kung nagkinahanglan ka o pagampo. Pero ang Ginoo igsoon dili pwede nga tawgon lang nagkinahanglan ta, dapat siya ang hari. Ayaw huna-huna nga ang Ginoo pastor. Nga pastor na ko ning Ginoo, ano man. Patawag ko tawgon ko ni kay mo man toy gingon, no. Ang Ginoo hari siya sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mga kaigsunan labaw siya. Siya ang atong amahan, siya ang atong magbalantay, siya ang tanan sa atong kinabuhi. Og dapat mga kaigsunan ko, dapat nga diin sa atong kinabuhi maila kanunay siya sa tanang panahon. No? Kung adunay nagpasakiton kaninyo, ipatawag ang pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya. Og sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya glana. Atong tanawon igsoon nga diri sa 15, ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang pagampo nga inubanan og pagtuo. Pero sa igsoon God, nagpaampo tuod pero ang pagtuo nas duha. Ning tuo sa Ginoo, tuo pod sa tambal-tambal. Basig di madala ring ampos pastor ato ni dad og mananambal. Kapay dado ni mo nag-ospital. No? Muna mga kaigsunan. Kapay dado ni mo nag-ospital og muna dado ni mo og mananambal. Kay ngano igsoon
ang gahom sa Ginoo dili hitopngan hilabuan. Ang gahom sa Ginoo labaw gyud sa tanan. Ug walay pwede nga molabaw sa kaalam, kahibalo sa gahom sa Dios. Ug mao na mga kaigsunan nga makasiguro gyud ta nga diin kung adunay nagmasakiton kaninyo ipatawag ang pangulo. Og siguro ta igsuon ko nga moabot gyud ang kayuhan kay iniingon siya sa 15 ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. No? Og ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas og mopasaylo sa iyang mga sala. Pagkanindot nga package mga kaigsunan sa atong kinabuhi, pagkanindot nga mga pamaagi na kung kabalo ka ni ani, dili na ka makagasto. Kung kabalo ka ni ani, di na ka magproblema. Dili na ka mo gasto kasing-kasing huna-huna kuha na ka, ma-pressure na ka pag-ayo, dili na. Di na ka ma-pressure tungod kay ngano og budangat man sa tong kinabuhi, kabalota og unsay solusyon. Kabalota og unsay pamaagi. Kabalota og unsay angayan nga buhaton. Kabalota og unsay diretso na tong buhaton. Ayaw mo igsuon, di kumingon nga ayaw mo kaadto ospital, you can go. Pero mao ni kung moadto tag ospital sa dili pa ta moadto, konsultaha ang Ginoo. Lord, nasayod ka sa akong panalapi. Nasayod ka Ginoo niining tanan. Ha? Kung imo man kog dadog ospital Ginoo, imo mo ko ipadala og ospital kay may paagi sa pag-ayo kanako. Tagay kog ibayad. Apan kung wala man Ginoo, wa ko'y kabayad, pwede nimong ayuhon dinhi pa lang sa balay. Hana ba igsoon? Dili kay unya na ta motawag og Ginoo og wa nagi mahimo ang doktor. Wa nagi may mahimo ana. Dili. Sa wala pa gani ka mo desisyon nga dadog og tambalanan, dugay na kang nagdesisyon nga isalig sa Dios ang tanan. Nga gikan sa pagsugod og sa wala pa gani niabot na sa imong kinabuhi, nagtawag ka nag Dios. Ayaw batasana nga motawag lang tag Dios igsoon kung maapiki na. Ayaw batasana nga motawag ra tag Dios og muna nas ginhawa. Dapat kanunay tang nagampo, dapat kanunay tang nagtawag sa Dios, nagpasalamat, nagpasidungog, nagrecognize sa Dios mga kaigsunan. Dapat kanunay na tong ilhon ang iyahang nga kaya, ang iyang kapasidad, ang iyang mahimo sa imong kinabuhi. Igsoon kabalo ko, kabalo mo, pag wala na to na nahimo, naghunahuna ra ta sa Dios nga dili ka mao. Tinuod man na, naghunahuna ra kita sa Ginoo nga dili niya kaya. Ang atong nga aksyon o ang atong binuhatan, ang atong nga pagpakita sa mga buhat, igsoon, mo reflect na, magpakita na og unsay atong pagtuo sa Ginoo. Ha? Magpakita ka na siya og pagkakulang sa pagtuo pagsalig. Timan ang timbangan. Asa gani ang gaan, mo ginay mo isa. Di ba na may timbangan do kabok katong uso sa unang nga timbangan igsoon ko nga putaw nga perting pagkabugata. Mo manay gamiton dahil sa unang magtimbang. So mga kaigsunan, kung dili gyud sa balanse, lisod gyud na agyoy moos-os. Muna giingon, pag musaka na gani ang garbo sa tao, os-os gyud ang Ginoo. Pag musaka na gani ang ato ang kaugalingon nga tinguha, os-os gyud ang sa Ginoo. Dapat mga kaigsunan makabalo kita sa pamaagi sa Ginoo. Dapat kabalo kita sa unsay iyang gusto. Dapat igsuon full knowledge ta about God. Kay ngano sayang kayo ang ato ang kadasig kung walay kaalam. Ha? Sayang kaayo ang atong kadasig karon nga sa umabot nga panahon mabackslide na dayta. Ha? Kung yung ano naon mga kaigsunan,
sa pagsugod pag-alagad si Ginoo, way rason nga dili mo alagad, way rason nga dili mo simba, way rason nga diin kining mga butanga. Pero pag abot na sa panahon nga giatake na sa mga kalisdanan, discouragement, giatake na laktod ka istorya, nilihok na ang unod ug wa na kakaya sa trabaho sa unod, grabe nagrason nga di na mahutdag rason, unsa ka na nagpakita immature pag yun. Kay ngano ang pagsunod sa Ginoo dili us ka adlaw, dili us ka bulan, dili us ka tuig, dili 5 ka tuig. Wala igsoon og sa imong baruganan karon, dapat kuyog ang imong kaalam. Kaalam diha sa Biblia, kaalam diha sa Dios. Kay bisag timan ini, bisag unsa ka kadasig karon, kung wa kay kaalam niya na imonso ra gyud ka. Sultihan tamos din Rigson. Pag nangalagad ka sa Ginoo, puro ra kadasig, walay kaalam, way wisdom, layo ng 3 ka tuig, og di ka mutiorok, dasmagan ka sa tentasyon, sa unod, paglihok sa unod, lami ng iminyo, lami ng uyab-uyab. Karon igsoon, sultihan ta kisinod, you don't have a reason nga moatras sa Ginoo. Tanang kadasig, tanang kainit na ani mo. Pero na puro ra ka kadasig, walay wisdom. Na milagro na kay kag kaabot og 3 ka tuig igsoon, og di ka mabackslide. Prangkang pa ka istorya. Ngano man? Puro ra kadasig, ug kana nga mga kadasig maunay mawala nimo. Tungod kay wa kay wisdom, na wa na gyud mga kaigsunan, bugsok gi ka ditso. Perti tang kusuga, perti pong hinaya. So kanay mong kadasig, sigurado nga naanay kaalam. Unsa man nga kaalam, pastor? Kaalam nga pag-abot ining tanan, nakapangandam na ka. Sama ba igsuon ko sa kaalam nga niabot ni Jose? Aduna siya kaalam, dili lang igo nga dasig siya, dili lang gwapo si Jose, dili lang ambungan si Jose, dili lang ligon si Jose. Kaalam, kabantay mo, kining taog mawad-an as kaalam, bagsak na ginaigsoon. Dili kini akong gipasabot ha, para din yung ma-misinterpret. Wala ko mag-mention o wala dili ni may akong gipasabot nga kana nakahuman kag eskwela. Wala ni labot ana igsoon. Dili ni mo ibut ipasabot nako nga kanang kaalam nga naka-eskwela ka, kanang mait kag math, no? Di kining sitwasyon na di ni mo ilag professional o dili professional. Ang gipasabot na kong kaalam, kaalam diha sa Dios, espirituhanong kaalam. Atong tanawon, mga kaigsunan, nga kung wa pay kaalam si Jose nga gikan sa Dios, patay ang mga taga Ehipto, pati ang iyang pamilya. Gitagaan siya kaalam. Panahon, atoranin dalion, panahon nga niabot ang gutom, kay wa gyud ka interpret ang mga banggiitan nga interpreter ni, pero wa gyud ka pasabot sa unsay damgo. Apan si Jose may kaalam nga gikan sa Ginoo. Muna mga kaigsunan, usa sa pinakagikinanglan is kaalam, kahibalo, knowledge and wisdom. Sa itong pag-alagad sa Ginoo, ayaw ra ginang puros kadasig. Kay kanang perting dasiga igsoon, limited na, pero ang kaalam forever. Muna gitudlo sa Dios akong kinabay tanang gasunod og laminaw. Kay pag ang taong maalamon, gahi ng tumbahon, di na maulog-ulugan mga kaigsunan. Pag wa na gani kaalam, pirmi lang gitan-aw ning unod. Kaysa ang tultihan ta mo igsoon, pag ang mawala na ning kaalam o wala kay kaalam, self-centered na ka.
kanunay na kang galantaw sa imong kaugalingong kaayuhan. Wala, bagsak naman. Lusno na gyud mga kaigsunan. No? Sultihan ti kas tinuod. Pagwa na kay simba-simba ayaw pagtuo. Ug mao pa ka sa tubangan sa Dios. Ha? Wa na kakahimo siyang gusto. Petitan daghan nag rason, pero ang rason atong rason igsoon invalid, walay pulos. Ngano man? Bunga monay gitawag nato bunga sa atong pagkakulang sa walay kaalam. Atong gipili nga unton ang atong unod, atong gipili nga unton atong gusto, di ta ganahang masakitan, di ta ganahang maguol, di ta ganahang mainsulto, di ta ganahan nga ma-down, tanawag unsay nahitabo. Napabakas sa Ginoo, napabakas bulaton, wala na nga numan. Wa kay kaalam unsa ang angayan nimo nga pilion. Kay mas gipili nimo nga ma-comfort ka kaysa magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kay pangutan-on igsoon ya karon kay na mangitay mga desisyon sa igsoon ko nga kana bitaw murag insakto nyag pangutan-on kumusta man kanang imong desisyon kinsa may naggiya ana yawa Ginoo. Oh muna mga kaigsunan dapat aduna tay kaalam. So kung atong makita ang atong gitun-an kagaina dapat maalamon ta asa ta moduol. Oh dili pwede nang grabe yung pertindasiga. Ha? Di na kaabtag 5 katuig ng pertindasiga igsoon ya wa kay kaalam. Kay ngano man, dili ka dinay nato maklisod dasmagan gitag pagsulay. Dasmagan gitag mga kalisod, kapaitan, kawaladon, walay kwarta. Way mo sugot. Manguyab ta, way mo sugot. Magminyo ta, way makigminyo. Daghang uyab pero walay makigminyo. Nya. Kini pong way manghangyo. Manarbaho, wagi hapoy ayo. Miskuila, hagbong yapon. Mura na gimurag nila ba to? Mura gidautan, gikuwaris panahon. Perting aplikihang kinabuhi. Muna mga kaigsunan. Nga importante kayo nga dasig ta o maalamon ta. Maibuntag din ni Ma'am Arlene Roda. No? So, dapat dasig ta unya maalamon ta. Ha? Ha? Dasig ta maalamon ta. Kinahanglang nga aduna tay insaktong kaalam o kahibalo mahitungod sa pulong sa Ginoo kay aron dili ma-overcharge o dili ma-discharge ang ato nga kadasig. Pwede dasigang mampo. Pero koto bro na Jesus kasimana. Way kaalam. Pwede dasiga kuyo ka pastor. Ay. Asa ka kutob ni. Pwede dasiga. Pwede yung lagubuging agi. No? So, naptan ba mga kaigsoon kabalo mo timan kanay mong kadasig siguro nga makaabot in taon na og at least man lang 10 years. Renew na pod. Mga kaigsunan, na-renew ba na inyong kadasig? Expire na. Igsoon, pag kulang kas kaalam og kahibalo, pag kulang kas kaalam og kahibalo sa pagsunod sa Ginoo igsoon, wa ka kabalos mga techniques. Pag expire sa imuha nga kadasig, di na nimo na renewhon. Usay kong ubot ipasabot mga kaigsoon, ani ha? Okay. So, ako ipasabot igsoon mo, gamit kong example nga sayon kayo. Gamit ang kaalam. Okay. Di ba ang license igsoon, driver's license, kaniadto 3 years. Hangtod niabot og 5 years, 10 years. So, dasig ka ita nga mo, dasig kita mo kag lisensya, student permit, tanan nga proseso, aron ka magka-lisensya, dasig ka. Perte gyud. So, niabot ang panahon, nahuman na kumpleto na kay license card. Okay na. So, dasig ka, sige kang ga maniho, sige kang ga padagan si motor, way kulba. Way kulba mga kaigsunan ko sa kining kasada kay
Amo lagi na kompleto na ORCR ang motor na ay driver's license, okay kayo. Yabot ang panahon nga na-expire na ang imuhang driver's license. Unya tungod kay wa kay kaalam ahead of time, ang imong kaalam, ang imong kadasig pagsugod. Dasig kay pagsugod. Magbuhi kog baboy kay mukuha kog lisensya. Kay mo ni mo na. Dasig ka. Kay di pwedeng way lisensya mag-drive kay madakpan hinaunta. So dasig kay kapag intro. So niabot ang tulo ka tuig or 5 years, karon 10 years naman. Wa kay wisdom. Wa kay kaalam. Dasig lagi kayo, lipay na lisensya pero pag abot sa punto igsoon, wala kay wisdom unsaon nga pag abot sa expiration sa imuhang lisensya, makarenew ka. Pag abot igsoon sa expiration, wala man ka karenew kay wala man ka magtigom og kwarta, wa ka magbudget nga anang adlaw, anang birthday man na igsoon ma-expire. Pag abot sa imong birthday, pag abot sa expiration date, wa kay budget. Sige rang gabiyahe. Sige rang gabiyahe. Igsoon tungod kay wa kay kaalam, nadakpan ka. Ka-expire ang imong lisensyang gidala-dala. Nan-igsoon ko, muna'y mahitabo sa kinabuhing Kristohanon. Perting dasiga pagsugod, pero walay kaalam unsaon igsoon ko pag-renew, pagtapos unsaon nga ma-maintain. Dapat maintain nga active ang atong driver's license. Aron dili ta madakpan. So dapat igsoon ko nga permita nga active ang atohang kadasig og pirme nga naa ang kaalam mo kibalo nga kung moabot man ang expiration date, maka-renew na ita, makabayad na ita, kay nagtigo man ahead of time. Muna sa atong kinabuhing Kristohanon, kung pertit ang dasiga karon sa pag-alagad sa Ginoo, pagbantay kung hidas magantay igsoon ko. Sa problema, kalisdanan, kapaitan, kay basig wala tay wisdom, wa tay knowledge, wa tay kahibalo, kaalam, unsaon pag-prevent, unsaon nga maproteksyonan nato ang atong relasyon sa Ginoo. Muna'y dapat masabtan igsoon kay wala tay paagi how to protect our relationship with God kung moabot na ni nga mga panahon na. Moabot na ning panahon na mga kaigsunan ko, pag dili na to maproteksyonan ang atong relasyon sa Ginoo, wala tay mga gibuhat to protect our relationship with God. Siguro ginaigsoon pagdasmag sa unod, pagdasmag sa mga discouragement, pagdasmag sa mga unsa pa man diha. Di gyud manangit. Wala igsoon ko sultihan tamos tunod. Tanang nangalagad si Ginoo, siguruan na imong kadasig ha, kay basig mainsultuhan ka, basig makadungog kag pulo nga sakit, makadungog kag dili maayo. More ka bakslaira nimo. Di ka mataga, di ka mapansin, dili mahataga na imuhang murmur. Dili ka ma-recognize, dili ka mapansin, more ka ingnan nimo, di na ka masimba. Ngano man, kulang kas kaalam og kahibalo how to protect your relationship with God. Na pag-abot igsoon ko sa expiration, wa ka karenew. So pag-abot igsoon ko sa problema, unsa yung pag-renew sa imong nga strength? Sa imong nga kusog diha sa Ginoo. Dili ni masama, mabasta-basta igsoon. Kabalo ka pag na-expire ng imong kadasig, nya wa kay kaalam, pag expire na igsoon kabalo ka, mao ni. Mubalik ka nga magtago-tago. Mubalik ka sa pagtago-tago. Pag naay gatapok, kulbaan na ka. Nawa na, dakop na ni. Di ka mulapos. Muna daghan igsoon ko ang Kristohanon gatago-tago na. Maulaw na. Nga naman, wala may lisensya. Expire naman. Muna magkaigsoon na ang daghang panahon, maulaw na tamo simba. Kay nga naman, permi matang maigo sa wali. Muna ang usahay, mahadlok na tang mulapos sa kalsada, kay namay gadakop. Munang usahay igsoon ko, muna'y daghan nga di na musimba, kay nga naman, pertinda siga sa una, o na-expire naman ang kadasig, wa may kaalam unsaon nga marinyo. Wa may kaalam. So, dapat igsoon malaman ka unsaon ang pagkaalam, arita sa akto. So, kabalo ka nga, ma-expire na gyud. So, dapat kabalo ka. Kabalo ka nga, ma-expire naman gyud ining tuiga, ining bulana, ining pitsa, at tumanan sa mong birthday, ma-expire igsoon. Ako ang lisensya, ma-expire 2032 pa, perti pandugaya igsoon.
So dapat may kaalam ka nga pag abot aning tuiga, pag abot ining bulan na hapit na mga 6 months na lang. Niyawa ra bagyo koy income nga sakto nga kanang monthly income kay na kay monthly income okay ra kay imo mamakuan imong kompyuton ang imong nga expenses matag bulan dili baka ka ma-short. Kene. Kay wala man gyud koy bulto nga income pero naraman koy madawat pero dili gyud kaayo dako niya. Napatay pamilya, napay unsa pa niya ang magsakyanan ka magmotor, importante magud ka na driver's license. Active ang imong OR ug CR. So, mo ba? Be ko no be. Dira. Magtigom ko. Halimbawa, may expire sa 6 months pa or 1 year. Pila may renew mga kaigsunan. Kitong ako mga 1.5 ang siguro to renew nako. No? So, dalas nga, may ibutan to 2,000. Ibutan 2,000 ang renew. Renew na niya. 2,000. Uy niya, may na lang gidagway og makatigom ko og bisag tagkuan lang adlaw. Bisag 20-20 or 10 ba o baka ibutang nato og tag sa gatos bang simana. Ibutan to target kag 400 ang bulan, 2 ka bulan 800. Dako ra gani ibutan na tog tag sa gatos ang bulan. Yung sa tuig pa igsuon ko di 12 1 to. Ako lang ibutang tog 200. 250 ang bulan, 2 ka bulan igsuon ko 500 na. 4 ka bulan 1,000. Sakto igso napay kapin. So dapat nanakay himuon nga pagtigom sa 1 year o sa dili pa moabot kay usahay gud ta igso wa tay wisdom. Wa gyud pag abot na sa balayron wala na gyud. Wala man kay sunan we have wisdom sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw kumpiyansa na pertikang kusugang moampo. Huna-una adaan asa na kutob. Naigpiting kusugang moampo mga kaigsunan, perting kusugang mowale, pero kutob ra ka bulan. Muna magkisona, kulbaan kay kuha ng perting kusugang nangalagad si Ginoo. Kada bang kusog kay mo padagan, kabantay mo daghang mga drivers igsoon kung perting kusugang mo padagan. Igsoon, kining pagpakusog, pertir na pagkasayo na. Kini lang pagpahunong. Dali ra kay nang pagpakusog oy. Pila ra koy pagpakusog, duot ra nimon duot, lubag ra gyud at kusog ang pagpahunong. Kay dili iba sa tanang panahon nga gusto na kang mohunong, makahunong ka ditso. Kay ngano, imo pantan-awon ang sitwasyon sa kalsada, ang sitwasyon sa nagsunod. Ug angayan bakang mohunong ining dapita, daghan pa kang ipa-consider. Nya kay daghan ra ba yung driver sigson kung wala maseminar. So, magpataka lang mo nang daghang nahitabong aksidente. Dungagan pa gyud ining hubog nga nag-drive. Dungagan pa gyud daghang kay mga cause of accident igsoon ko ang hubog, ang driver hubog. May tang masolusyonan mga kaigsunan kana bitaw isyu nga pirming hinungdan nga makaguba sa tao. May tanang walaon. Di ba? Ano bang kabalo na gutang nga daghang kinabuhing nakalas, daghang pamilya na nga guba, daghang wa kay eskwela tungod anang mga butanga. Wa gyud gihatag nga kaayuhan sa ato ang mga katawhan. Para ng droga gina-illegal. Dili pwede kay daghang nga daot. Ay kung igna igson nga drugas ray hinungdan nga daghang nakapatay, daghang namatay, daghang nga gipang-rape, daghang dili may nahitabo. Ay kung igna nga drugas ray usa sa mga hinungdan. Kaya na rin pag-inom, hubog. Di ba? Diba? Ay kung igna igsoon nga way namatay tungod sa hubog, way na nahulog sa kanal, walay daghang nangamatay tungod sa nga nagdrive nga hubog, naligsan tungod kay ning labang sa karsada nga wa na sa maayong hunahuna kay hubog, naligsan maangin pa ning driver nga nagtinarong. Ngano na legal na nga igsoon? Nagkuntong hunaon nangita tag solusyon nga dili na mahitabo kining mga sama ini nga mga panghitabo. Muna mga kaigsunan kung imong tutan-awon pag-ayo, malibog kas kalibutan, pero manang ingon ay nalang nagtagda. Iampo na gina sa Ginoo og tutoki ang saad sa Ginoo. Kay ngano, wa man tay power ana, pero ang Ginoo may power man. Daghang problema igsuon ko.
Ibutang nato, wa nay hubog. Wa nay muinom. Di makuan, di magi kumuingon nga 100% kay naa may dili hubog nga mangulata rag asawa, naa may dili hubog nga mangita rag yung away. Pero kalabanan, daghang nag-away, daghang nagkabuhianay mga sakit nga pulong sa panahon nga sila hubog. Akong pamilya igsoon, sa dili pa hubog perting pagkasuura, suod gyud sila. Ako rin pamilya. Sa dili pa hubog, sa wala pa nakainom pertigyong pagkasuura tungod kay pamilya lang. Pero sa pag-abot nga nakainom na, nag-unay na. O karon, unsao man nato na pag-justify mga kaigsunan. Sa wala pa'y inom, wala ginahitabo nga binuhiay mga pulong. Dito na sa inom, nadugay nagkainit ng dalunggan, nadugay ni init na, siaw raw, ato man nasugod siaw. Ang usa nga nakainom na, murag nasakita na sa siaw, nimbalos pug siaw, sakit pud nga siaw, nasakita na pod, hangtod nga nagtinikbasay, nagpinusilay, ug uban pa nga mga di na maay nga kahimtang. Ang resulta, inom. Ha? So unsay ni tabo mga kaigsoon, naabay na himo. Munang ang Biblia nagsulti gyud, ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Mabasa sa Biblia, Panultion kapitulo 20 bersikulo 1. Oh? Muna makaigsunan, tungod kay kulang sa kaalam o kibalo, wala mabutang sa husto nga pamaagi. Ang kinabuhi, muna igsoon ko, usa sa mga hinungdan, kung kulang ka sa kaalam o kibalo sa pulong sa Ginoo, talbog yun ang imong kinabuhi. Muna tanawa karon. Tanawa ko nyo igsoon, og sakto bas kaalam ng bisyoso, naabay maayong kinabuhi. Ha? Nindot bang tanawon o paminahon ang tao nga naa sa bisyo mga kaigsunan? Mag-unay pamilya, sakit kayong pamalandungon, giilad rata, kabalo ka, both sides puro biktima. Ni kalit og init ang ulo tungod sa ingon ana mga kaigsunan. Ha? Munay usa sa mga hinungdan nga diin ang ato nga kalibutan igsoon, way hunong. Samtang napa ang mga causes, mga hinungdan, dili mahunong ang mga panghitabo. Di gyud. Oh. Usa kay gayon niya na mga kaigsunan, nakatagbo ko og driver, dako ra bagay kaing truck ning gidala mga kaigsunan, tan-aw nako murag lain man gyud. Kita na ko sa layo ba, lahi naman ang dagan sa sakyanan niya, dako ra bagay kayo mga kaigsunan. Mura mag tingala ko nga di man ni normal nga dagan kay gawarik-warik man ning manubila. O kining dagan, mura mag lahi. May gani kay wa mo gawa sa iyang linya. Di ara sa siyang lane. Pag resulta igsoon ning minor siya ni minor, ning hunong. Abay kani kay ni hunong. Gasuka mga pinangga. Hubog di ay. Klaro kayong pula kayong mata, pula kayong naong. Nya ga-drive og dako kayong truck. No? Kakuyaw og kadelikado og di na siya kabantay nga na siya gisundan nga gamay kaayo nga sakyanan or motor ba, tricycle ba, di na niya makita kaayo ang tao o di niya makita ang mga sakyanan kay mura ding kulap ng pananaw, iyang madumugan kadako ra bagyod sa truck mga kaigsun na. Og kabangga kanimo dako kayong truck mga kaigsunan na mura ra gyud na og lamigas. Mura ra gyud lamigas in town kadako sa truck. Sultihan tamos tinod mga kaigsunan, maaksidente manggani ng walay inom, walay bisyo. So daghang kayo. Naamang gani ba ng mangulata, naamang po gani, dili lang tayo bata ng bana, mangulata ha? Napoy mga asawa nga mangulatag bana. Oh? So, kung imong tanahon, daghan manggani nga nag-away nga pamilya, maabot sa punto nga magdako, walay bisyo, puro mga walay bisyo. Ang makapasamot nga makapatrigger mga kaigsunan, kanang bisyo. Makapasamot pigso, makapasapot ba nang wa kay kwarta na hinugal kan dako? Kusukay ka sa sugal? Ay, makapatrigger na, makapalagot na. Labi nag inigulit ni mo way kaon, ana. Inigikan way kaon, nya napildi pagid sa sugal. Amo na makanaon nagpangawat. Mo nang kay galagot man, gustong mawala ang problema, inom. Ngano nakainom mo may kwarta, ay giimbitar wag kumpare. Nya nakainom, de pag uli nang waldas na. Perting dublan, nakadruga, nakainom, nagisapot pa, way kalinaw sa pamilya. Dahil siya mitabo, grabing gubuta.
igsuon ko, managingon. Ani ha, tagaan ta mo klarong istorya. Adunay tao nga hinginom. Oh. Unya na may tao og mahubog mga kaigsunan, mangisog, mabright, maninggit og buno. Talagsa kay naninggit og buno mga kaigsunan nga dili hubog. Talagsa gina kay mahitabo. So adunay usa ka tawo sample. Adunay usa ka tawo nga diin na kining adunay usa ka tawo nga hinginom, hingubog. Niadto siya sa usa ka sayahang nga barangay. Wala gyud bisan usa nga mapalit. Wa gyud bisan nga mainom, walay tuba. Wala tanan. Kay suka, pwede ra man ko nang imnon, mahubog man ka basta hinginom jud ka. Mangutan ako, mahubog dugay? Ha? Mahubog dugay? Ha? Mahubog dugay? Mahubog ba ka igsoon kang walay na maligya, walay mapalit, wala gid asing wala gi kay makita, walay mapangayuan. Mahubog dugay? Pero kung sa katawo igsoon ko, pag naanian ang dapitan ng barangay, ay kog ingna. Nga maayo pa na karong mga istorya, ba ni katataw na kahubog ana, delikado na kayo na. Mo na mga kaigsunan nga dako kayo og counterpart ang mga bisyo sa tao nganong naingon ani ang kahimtang sa ato karon nga kalibutan. Muna giingon, atong gikuha ang basura pero padayon ra punta na nagtugot nga maabot diha ang basura. Oh? Kung atong kuhaon ang basura, dapat di na nato palabayan araw magpabilin ang kalimpyo. Okay? So kung gusto ka nga malimpyo ang maong area, kung naay basura gipanglabay niya, so pagkuha sa basura, paglimpyo na, dili na tugutan nga malabayan pa kini og basura aron magpabilin ang iyang kalimpyo. Sa pagsidlak sa adlaw, hangtod pagsalo, ngalan mo mabayan. Sa karuhay, ug sa kalisod, ikaw pasalamatan. Wala kong masayang sa akong luma. Abandonan gitagana. Labihan kanindot sa
Okay, basa tag mga mensahe mga kaigsunan. Salamat kayo. So, di ay mensahe gikan ni Rish Roda, maayong buntag Pastor Kim. Iris Deni, si Iris Deni. Iris Roda diri sa Butuan City. Kumusta ka ko sa akong pamilya diha sa Mag-ubay nila ni Mama Dilay og Papa Winston nako og sa Rodas family. Salamat kayo Pastor Kim. God bless. Si Sister Iris, salamat kayo sa tanang gasunod o ganaminaw diha sa may Mag-ubay, sa mga Rodas family, Barasons family o sa mga Krapatantas family. Maayong buntag kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw nining oras ug takna sa kabuntagon. Kini atong pagtudlog paggiya mga kaigsoon, maghatag tag kagawasan, mutuo ta sa pulong sa Ginoo aron kita mahimong mabag-o. Kung gusto tang ayos ang atong kinabuhi, nadoo lang Ginoo kay maghatag ni kagawasan. Mga kaigsunan, dili pa bayolahi ang tanan nga kabaguhon ang mga daan. Ang daan nga kinabuhi iduol sa Ginoo aron ka mabag-o. Unsa man ang gipasabot nga bag-o? Dili na ba sama kaniadto? Dili ingon nga kanang imong itsura, dili itsura nato mga bag-o. Anay mao ra kini atong itsura ison. Kini atong balay, mara gyud. Depende ganahan magpa-usab ning balay. Pero ang pinaka-focus nato dili nga manindot imong balay, dili mo nindot imong buhok. Ang pinaka-nindot ni ang dagan sa atong pagkinabuhi. Sa una, dali kitang mag-uol, dali mabalaka, dali kitang inaanaba sa mga nagkadayang kahimtang. Pero karon, easy lang. Ako, igsoon, dili ko mingon nga di ko mag-uol, di ko mabalaka. Malipay sab ko. Excited sab ta. Daghang mga klaseng mga panghitabo. So, kinahanglang may wisdom ka. Mo na giingon ba? Kana nalabian sa kalipay, pwede po nang atakihon. Kana pong nalabian ka sa kaguol, pwede po kang atakihon. So kung may wisdom ka, ani lang. Dapat katigo kang mukontrol. O saan ang wisdom? Unsa nang kaalam? Unsa nang kibalo? You know how to control yourself, your emotion, your feelings. So muna igsoon, kana bitong gitawag na to kanang may gyud nga driver. Aduna na siya gitawag og advance. O kanang kaalam igsoon usa ni siya sa mga kasama niya ni is aduna kay advanced thinking. Advance nga panghuna-huna. Advance nga panghuna-huna. Munang usay dasig kita sa pag-alagad sa Ginoo pero dili advance ang atong huna-huna nga imong huna-huna ba? Karon perte kong dasiga pero kinahanglang makapangandam ko nga inig abot sa ka tuig, 2 ka tuig, 3 ka tuig, 5 ka tuig na kong pag-alagad sa Ginoo. Mas modasig ko ug mas motubo ang akong kaalam mo kay balo. So dapat mangita kag mga pamaagi just to maintain your kadasig. Kanang imong kusog kay mo ampo tanawag asar na kutob. Kanang imong kusog kay mo basa, kusog kay mo kuyog na pastor, kusog kay mo praise and worship perteng dasigaw asas pastor tuwag yan. Igsoon ko sa ako nga kinabuhi. Sa una asa ko mag Bible study asa ng mga bulhaton, tapukan yun. Pero may kaalaman ta, niingon ra ko. Muna gyud igsoon, dili ko sa ako nga kinabuhi, dili ko mingon grabe na ko kaalam. Ang ako lang, igo-igo lang. Igo lang makauli ba? Tira po din pero nangay kung dugang pangkaalam. Kaya igsoon ko kung kulang-kulang jud kas kaalam, kung makakita ka sa mga tao nga imong kuyog, nga wa kay insaktong kaalam, aperte mindutan ni kidaghang mo kuyog, daghang mo ban. Sige, dasig ka, dasig. Pero wa kay kaalam, wa ka mangandam sa pag-abot unya nga ikaw na lang usa. Si Pastor Kay mo adto ko sa bulaton daghang panahon ako na lang usa. Pero wala ko maloya nga naman napangandaman ko na. Tungod na control ko na. Nakaibalo na ko na igsoon nga no, may kaalam ko nga gihatag sa Ginoo nga dasig ko sa panahon nga daghan mi. Dasig ko sa panahon nga perti po silang dasika. Og dasig ra gihapon ko sa panahon nga ako na lang usa. Pero karon ako na lang usa mga kaigsunan. Walang problema. Medyo naa may gamay nga mga adjustment pero ang akong kaugalingon mo nag-ingon na monitor na ako, na control na ako akong kaugalingon mga kaigsun. Naka-manage lang ko sa ngayon kung himon nga naman may kaalam nga ahead of time gipangandaman. Dili kay pertitang kusuga mga kaigsunan na may kusugin driver niya dili katigo mangurbada og kanang likuon. Wala ba ka pangandam? So dapat na train ka, natudluan ka.
Kaya nakabantay mo na mga driver igsoon ko nga pertig yung pagkamaalamon, haniti, kamao, ang kaugali ang ihang dughan, sakto yun. Mangurbada igsoon ko nga pinasangko yun ang footrest. Perting maiuha, pero naiuban igsoon, inig pangurbada, perting kusuga. Pagdating sa pangurbada, perting gayag hawak, awa yun kabakwe mga kaigsoon ko, ditso yun. Muna nga akong tudlo, magpadagan tag sakyanan o motor, kalma lang. Masipyat man siguro, pero gamay ra. Kaya makusog, patal yun. Muna mga kaigsunan, o sa itong tambag, isip nga diin, gigamit niya si Ginoo. Daghan ta mga butang, dili lang ta kusog sa prayer. Dili lang ta kusog sa bulaton si Ginoo. Daghan samtang mga butang nga dapat atong i-consider aron dili madamay ang atong pagkakristohanon. O di ba? Unsay wisdom? Panalitan igsoon ko, dasi kay kang mo prayer, dasi kay ka sa bulaton simbahan. O isip po kag atong diskuhan. Sa man nimo? So wa kay kaalam. Sige po kag kuykuyog ang mga worldly people. Sige po kag kuykuyog ang mga dili Kristohano. Di wa kay kaalam nga ma-maintain ang imong pagka-Kristohano. Di madugay pareha na kanila. Mayroon sila mo'y madani nimo. Ning ikaw may madani nila, pero tem problema ha. Muna dapat sa pag-alagad sige nang insakto kag kaalam. Imong huna-hunaon dan ahead of time. Unsay posibleng mahitabo, unsay posibleng mangyari. Muna mga kaigsunan, akong tambang og tudlo diya kanimo, pag kulang kas kaala, mas dako ang imong magasto. Mas dako ang damage igsoon ko. Muna gingon nagtipid ka, pero wala mo tanawa ang posibleng mahitabo sa imong pagtipid. Mas nindako ang damage. Muna sa tanang kasunod og naminaw, sa tanang galantaw diya karon, unsa ang pinakanindot kung ikaw nagkalisod-lisod, paampuon sa Ginoo ra. Moampo ra ta kung ikaw nagkalisod, ikaw napikhan, ikaw nay problema. Kung ikaw nagmalipayon, paawitag mga pagdaig diya sa Ginoo mga kaigsoon. Munay dami solusyon. Munay pinakanindot natong buhaton. Dili kay natay problema natay kasi idangop na to sa bino, idangop sa ilimnon, idangop na to, magwild na ta, wa na tay maayong hunahuna, wa na tay maayong planos kinabuhi. Ngano man, wa ta kabalog unsay ang buhaton. Anila, munay gingon. Kung malamon ta karon pa lang daan, mga lagad na ta Ginoo. Kay kung maabot man ang problema, kalisdanan, wa na tay problema kung kinsay atong dangpan. Klaro ba nga mensahe mga kaigsunan? Munang karon pa lang daan kung tinuod tang maalamon, mualagad na ta Ginoo samtang wa pa moabot ang problema, kalisdanan, kapaitan, lalo na wa pa moabot ang atong kinabuhi nga kuwao na, wa pa moabot ang panahon nga mag-rapture na, wa pa moabot ang panahon nga kuyaw nga kahimtang, aron di na ta maulaw nga moduol sa Ginoo. Kasi kunyara ta manawag og Ginoo muna sa ginhawa na itong kinabuhi. So dapat ang maalamon nga tao igsoon ko, modangop sa Ginoo. Ang tinod nga maalamon, mapailubon. Ang tinod nga maalamon, kanunay nagampo sa Ginoo. Muna dapat natay kaalam mo na igsoon, sultihan ti ka sinod. Kung ang atong kadasig karon walay kaalam nga gikan sa Ginoo, layo na kayo sa katuig ug di tang backslide. Oh, tinod na mga pinangga. Tanawa ni mga batanon karon nga ang kadasig ray gilantaw, wala maglantaw nga ma-maintain ang iyang kadasig pinaagi sa kaalam. Oh, wa na. Wa na mga kaigsoon, daghang kay bagsak. Oh, ngano? Kulang sa kaalam, so dapat mga lagad mo may kaalam ha. Nga kanang imong kadasig karon, bantay na. Dapat na kay mga pamaaging gihimo just to maintain your kadasig. Pertitan dasiga sa sugod mga kaigsunan na di ta katapos. Dapat imong pangandaman-daan nga pangandaman-daan ba nga pwede ka mainsulto, insultuhon ka, pasakitan ka, dauton ka, butang-butangan ka, mo na imong pangandaman. Di nakatagdon, di nakapansinon, pero kana igsoon ko sa panahon nga dasig pa ka kanang tanan, di pa na. Pag-abot o niya nga maluya na ka, kung wa kay kaalam, imo naman ang entertainon. Matawag naman kag kiispe. Makiispe na gyud. Mao mo na, di ba, sa kalibutan man ang atino, makiispe na gyud igsoon. Kulang na gyud pansin, ug di ka mapansin, na di na gyud. Ug di ka mapansin, di ka matagad. Kabalo ka. Muhatag na nagdako kaayo nga kabugat sa dughan. Diha na mo sugod ang pagkaluuran. Oh? Muna ba kayo kung Kristohano kang hilaw?
Manang imong kadasig tungod lang sa babae, tungod lang sa lalaki, di gyud ka magdugay mo nang kinahanglan. Kung tinuod kang Kristiyano, kinahanglan gyud kang masulayan. Manang tistingan ta sa Ginoo kung tinuod ba niya atong pagtuo. Amo na igsoon ko mga batanon, lalaki babae kanatong tanan, sulayan gyud ning atong pagtuo. Mo na giyon, sulayan gini atong gilas. Sulayan gini atong gilas igsoon, tistingan gyud asa gid kutob. Unya karon ang atong kadasig, kinahanglan binugna ra sa unod. Walay kaalam, walay saktong pundasyon dahil si Ginoo. Di gyud na kamaglangan. Muna sultian ta mo mga kaigsunan ko. Siguro ang naa sa insaktong kaalam o kibalo ang imong pag-alagad si Ginoo, dili mugna-mugna sa kadasig ni ining kalibutan na simbata kay daghan, simbata na ibatanon, simbata kay babae na lalaki, simbata kay daghang instrument, simbata kay pertindaghanan na nimba, hala simbata, hala sige kuyo kita kay mauni mauna. Na pag-expire na si mong kadasig, asa naman karon? Pag-expire si mong kadasig, tanang rason nanani mo. Sa una igsoon daghang mga na desisyon nga di na miskuila kay mag full time. Pag-abot nas mga katuigan mga kaigsoon na expire na. Pagka-expire igsoon, asa naman karon? Hangtod pagsa Muna mga kaigsunan ko na expiration date. Pag-expire dapat renew. Pag-expire dapat renew. Na iban wa na gyud ka renew. sa kalis Ang rason igsoon ko mo ana ra magina. sa Magpadayon naman ko pag-alagad. Mao ginay rason magpadayon pag-alagad. Akong pangutana simple lang. Sa una sa imong pagdesisyon pag-alagad sa Ginoo, kinsa man tong pagbuot? Karon sa imong pagdesisyon nga mohunong kinsa magyapong pagbuot? Kanindot sa saan mo kanako magkinang Muna mga kaigsoon na daghang mga panahon nga nagkulang kita sa Ginoo. Muna mga itagpasaylo o mga itagpasaylo atong siguron mo di na po natuusbon. Ay basig usab-usabon mga kaigsunan. Basig mag-usab-usab ba? Muna dapat na tayo ligon nga prinsipyo diya sa pagsunod sa Ginoo. Muna sa tanang kasunod og naminaw nga nakaroon sa inyong tulutag sa kapanimalay, kinahanglang magmadasigon ikaw, magmaligon ikaw sa pag-alagad sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo sa matag adlaw nga mudangat sa imong kinabuhi. Diyan ni kading kalibutan, parang paglumpag sa kada utan. Ang kangit-ngit na nga hanaw tungod sa himaya mo. Untog mo ang kamatayon, kada ugan imong naangkon. Maghari ka hangtod sa kahangturan. Ikaw gayon ang hari, hari, haris ka ng mga hari. Kanang tuhod, nagaluhod sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari, hari, haris ka ng mga hari. Kanang nason, nagaluhod sa pangalan mo, Jesus. Diha kanimo may kaluwasan, kagawasan o kaayuhan. Buntad ka hangtod sa kahangturan. Buntog mo ang kamatayon, kada ugan nimong naangkon. Maghari ka hangtod sa kahangturan. Ikaw gayon ang hari, hari, haris ka ng mga hari. Kanang tuhod, nagaluhod sa pangalan
sa kanturan. Hari ka, oh hari ka, mulungtad ka sa kanturan. Hari ka, oh hari ka, mulungtad ka sa kanturan. Hari ka, oh hari ka, mulungtad ka sa kanturan. Hari ka, oh hari ka, mulungtad ka. Pastor Kim on air. Pastor Kim on Okay mga kaigsunan, alas 9 G's na sa kabuntagon. Salamat sa itong mga kaigsunan nga para nga naglantaw og naminaw. Salamat kay ang Dios ng gatag o kaligon o kadasig. Okay, dapat lain nga mensahe makaguol palandungon pastor kay naay mga dasig kaayo sa una sa dihang nangaluya vlogger naman ang uban niya pulos walay mga hinungdan ang mga palabas dili na makabless sa makakita. Tinuod man gid mga kaigsunan, grabe yung magkadasiga gyud. Kanya ang content mga kaigsunan ako may suporta rin ninyo ang content creator which is puro gyud makita nimo nga si Jesus ang gipromote. Oh. Dili ayaw po ko na una ang usahay magod pag mag-post ka sa Facebook, pag mag-post ka og video or picture something nagbuhat sa trabaho sa Ginoo. Dili tanan just like nako, pwede mo moingon nga vlogger ko no. Wala kini ako nga pag kaniadto pa ni sa wala pa mauso ng vlog nga ang akong tumong og tinguha is ang pagsangyaw sa mayong balita. So kini ako akong ginalak ni mga kaigsunan, wala ko nigi professional. So laktod pa kay sira dili ni mabot sa point nga mag-monetize ni, wala ni income, wala pwedeng mo income ani. So nga ako pag-promote ra mga kaigsunan. Mo nay usa sa ato nga katuyuan na si Jesus i-promote. So kung mag-vlog ka mga kaigsunan niya, ang content nimo, ang imong motive, ang motibo nimo, ang imong motive, ang imong content is kita gyud si Jesus, na-promote gyud si Jesus, pero mga binulastog na mga siniaw na uban pa murag apike. Muna mga kaigsunan nga pwede man gug magwali ka, magtudlo ka diya sa pulong si Ginoo. Kalabanan man gud kini man gug siniaw, sinipat, binastos, moy daghan kayong followers, daghan kayong mutan-aw, daghan kayong maingganyo. Munang atong apson ang sistema sa kalibutan para gyud mag-monetize ta, para maka-income. Bisag labag na sa batas ng Dios. Mangutana ko igsoon. Malangit ka ta ng kahimtanga. Mulungtad ka hangtod sa kanturan. Hari ka, oh hari ka, mulungtad ka hangtod. Okay, salamat mga kaigsunan mo nay atong tanahon nga atong pagalagad si Ginoo di ta makisabay sa unsay uso sa kalibutan, dapat makisabay ta unsay gisulti sa Biblia. Daghan kay karon mga kaigsunan nga kaniadto madasig kay sa pagalagad si Ginoo. Grabe gyud. Lagupak yung agay. Pertiging kusuga niya. Asa naman ron? Asa naman to gatong mga dangoy-ngoy, mga hilak, mga umbangol. Kung maglantaw ka ato mga kaigsunan, murag maulaw na ka. Asa naman to gatong mga gipamulong, gipangwali. Asa naman to mga kaigsunan, saan na ba? Pwede bang baliko na to? Muna mga kaigsunan, kung tulagin pagkadasig sa Ginoo, wag gitay kaalam na. Kuya o gina mga kaigsunan. Munang kung dasig ka, dapat maalamon ka. Sa pangalan mo, Jesus, ikaw ngayon ang hari. Okay, sa tanang kasunod og naminaw maayo nga buntag pag-usab. Og ining orasamang kaigsunan moadto na kita sa pagpanamilit na laygon kay ang Dios nga diin naghatag kaligon o kadasi kanato nga tanan. Manang ayaw giniyog sipyata mga kaigsunan sa mga pag-ampo, sa mga buluhaton nga makalangit nga himuon nato kini adlaw-adlaw.
lalo na sa pagbasa sa balaan nga kasulatan. Kay importante gyud kay igsuon nga kanunay tang nga konektado sa Ginoo aron igsuon kanunay tang puno sa balaang espiritu. Pag puno ka sa balaang espiritu, wa kay reklamo sa mga panghitabo sa kalibutan o wa kay reklamo sa panghitabo sa imong kinabuhi nga naman imong nasabtan ang unsay katuyuan sa Ginoo. So kung ikaw nagkalisod-lisod, ampo ka sa Ginoo. Kung ikaw nagbalipayon, mag-awit ka ang mga pagdaig sa Ginoo. Kung adunay ng mga nagbalatian, ipatawag ang pangulo sa simbahan og mag-ampo alang kanimo og ang pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Kana mo'y tambag, kana mo'y maalamon ka. Munay kaalam nga gitudlo sa Dios mga kaigsunan. So let's pray. Kaya manamilit na ko ninyo dahil salamat sa tanan nga nagsunod o ganaminaw. Sabay kita iningura sugtak na sa kabuntagan. Amahan na mo langit nun. Salamat Lord si mong kayo, si mong gugma, si mong pagmahal diri ka namo. Salamat Lord, wala mo kami gipasagdan, wala mo kami gibiyaan. Kanunay ka naghatag o maayo nga pagatiman. Paghatag ka namo Lord sa among gikinahanglan. Salamat sa tanang naminaw, salamat sa tanan nga gasunod, salamat sa tanan nga naghatag og dugang kalig-on Father God nga diin sa mga kinabuhi na aka. Lord, kung kami nasipyat nagkulang may kamalian, nakang panahon nga giuna na mo among kaugalingon, giuna na mo ang among gusto. Pasayloa kami Lord kay wala kini Ginoo. Ikatabang sa among kinabuhi. Nagpasubo lamang kini diha kanimo. Father God, aniya kaming mapainobsanon nga gaduol kanimo. Mapainobsanon nga nagpaubos among mga kaugalingon. Mapainobsanon kami Lord. Nga magiyokbo ang among kaugalingon. Nga wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Usamahan ning oras ug takna sa kabuntagon akong ginatugyan kanimo. Salamat Lord sa imong pagdugang kanako kinabuhi. Imo kini o kining naso nabili na akong kinabuhi Father God ako ning gamiton para sa imuha. Para sa imo Lord nga kayamayaan. Ayog tugoti Lord nga akong nasugdan dili matapos. Matapos kini Ginoo. Matapos kinig langit. Salamat Father God sa imong pagkamayon, sa imong pagkagamhanan, dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Dios nga akong gipangga ug ikaw ang kanunay nagpangga sa ako. Salamat Lord sa akong pamilya nga imong gihatag ang pagkamalinawon, malipayon ug masinabuton labaw tanan nagkanunay nag-alagad kanimo uban ang kaalam. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini nga mga Sibianan magpadayon hangtod sa mga pagbalik ng Facebook Live. Ang tanan Ginoo nga naminaw makakaton sa pagkinabuhi nga sama kanimo. Salamat Father God kining tanan akong giampo pinagi si mga anak nga mga Kristong luwas ang tanan magaingon. Amen og amen. Okay, sa tanang kasunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Thank you very much mga kaigsuonan. Okay, dinhi lang ko kutob. God bless mga pinangga. Salamat sa pag-rate og salamat kayo sa kanunay niyo nga pagsunod og pagpaminaw. Enjoy and stay blessed. So, di ko ka on air sa mga ining simanahon na mga kaigsunan kay bisita sa trabaho nga buhaton sa Ginoo. Okay? So, dalaygon kayo ang Dios nya posible basi sa sunod simana na inining kaya itong nanay kanunay mo galing kasabay basig dili mapalong ang pag-broadcast kay wala mamidirigot posible na walay mabilin pero na mabilin na depende no so mapalong posible na nga palong yun. Na inining salamat ya kanimo ang Dios magapanalangin magatagkaligon og kadasig kanatong tanan sa ngalan sa tibok puwersa ning mga Sibianan kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mag-iyong kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagkabuhaton dinhi sa kalibutan pwede kinatong sipyaton apan ay lang kay sipyata ang pagtuo pagdawat sa Ginoo. Ning tanan para lang gyud sa kahimayaan sa Dios. So bye-bye and God bless mga pinangga. Ikaw nagpaminaw.